Wow! Woo! Langgeng. What? Saka na dire kay naidaghang mga manyatos gatan-aw nimo. Oh, mo pa gani pagtusnob na ko. Pero sige na good, go pumanggod ka. Kagwapa gid ka sa kong palanggeng. Siyempre, natiman man ni Toknoy. Oh. Bugaya na gid kay sa atong panag-uyab na. Ha? Kuman ko yung dumang memories na itong buha. Ay, ako rin na kabala. Ang importante, naghigugma ay ta. Paano na yan yung mga ahoy ta? Kita'y musugo, kita rapul maga tuman. Ki! Sa kadugay natin po nag-uyab, wala po ko kapisinin na. Tanawa rin tao o, gisugo ang pangahoy. Pero, hinsa man na yung kaupat. Sure, ay. Hala, makon ba din eh? Yakin makapapuyo tagtapulan! Ikaw na ya? Kinsa pa man di ay? Kinsa naman po na imong kuyaw? Siyempre, akong uyab. Uyab? Uyab mo na day? Uya, dugay na gani me. Pagkadakong sipiat ni mo day, ikaw tuknoy ha? Nang lagtang na puday ka? Priso lagi ka? Kaning kahayo niya yung kalimtay? Dala na. Ay, ayaw itong tagas kuya, kay mo gito iya, batasan niya, mo gito, himabaon mo itong babae. At ito nga tiwason. Sobrang nabitin ko. Gani, ato din kiwasan, basta na bina. Sige. Sorry ako! Natak ka, pre! Among lang magkatugaw-tugaw ka! Ay, naadi ka diya, pre? Kitsa ba na? Asway malagay na pagkadalaging di. Siyempre, uyab na ako. Ha? Uyab mo? Pila po ka kutsilyo yung gigamit na nagulga? Sige, nagkamino sa suka na ako. O kuya, uyab me. Ay, tinuod ay? Na, hala, sorry kayo mo. Aris ako. Nakay mangod, ma'am? Ate, akong tiwason eh. Sige, sagday na lang ng mga tao di ha. Sir! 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 Bawal na, sir! Ma'am, harassment naman. Pwede ni mo niya siya kasuhan. Sir, wala ko gibuhat dautan, sir! Sir, uyab man may anin, sir. Ay, mao di ay. Sorry kayo, sir. Ma'am. Sorry kayo. Ulaw ka, sir. Ulaw. Sorry kayo ninyo. Kaditorbo. Sorry. Ako ba kawatan ng laro? At nalaman ng atiwas na bahala ng mga disturbo diya. Sige, fire. Fire! Last na yun eh! Sikin saman ka! Kapo kayo mga ahoy. Mahurot doon gihapon. Kahoy, kahoy. Tugtugas. Dahil kahoy. Dati, lipong ang gani ng ulang rana. Kena pa kang naligo ng dalagingging. Lipong lagi na. Di aralapos yun. Magamit na doon ako ni pangpalipong sa naligo ng dalagingging. Sikin saman ka! Uyab ni mo, dugay naman ta. Manyakis ka! Sir, tabang! Manyakis ne! Wala kayo, daan palagi ko. Matay di ka sa ligan tawan at. Action! Excited mo gawin. Sige na. Awa pala. Awa palang gaan.
Oh, lagi. Naong baguna, di ka nakasali. Pasok kalingit din dito. Naong pagula na to. Dautan na. Manyakis ka! Dito ta. Unexpected guys, ano to vlog? TikTok! Lapo ko na, sir. Uy, iro. Uy. Iyo ko. Ay, pre. Nadi ka dia, pre. Ay, sa. Ay, daun sa naman eh. Woohoo! Okay, okay. Yapla. Hey. Gani, ako. Ay, sa. Gani. Wapo ko. Ikaw may gasunod. Sige, kasa. Pero, ano ba? Basi nga, very na good ang panahon. Bye. Angol lang ako. Hindi na makapuan. Kaya ko ana tanay kay muubi kuan na muubi siya sa property. Kala, sige. Anak mana ng mga tulok ni dyan. Lipi wanca. Hey, come on. Nagayuma mo. Oh, gani. Murag na kuan amnesia. Eh, okay na data? Wala ka kabalo ako rin nagbabahag ka sa palanggan. Like,